Hello my dear, welcome to another grammar lesson na Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya, ug mao ni ang akong pangutana. Unsay saktong verb form para aning item? I'm going to drop by your store before I blank home. A. Will go. B. I'm going. C. Go. Or D. I'm going to go. Ready na mo mahibaw sa answer? Sige, atong tanawon. Letter C ang saktong answer. Before I go home. Ang choices na A, B, o D, pwede silang pang future tense. Anong C ang tubag na present tense man niya future man ang mahitabo sa sentence. Moan siya gitawag og complex sentence na ani main clause or independent clause kaning akong gilinginan. So kaning nga part sa sentence nan siya kaugalingon nga subject, mo ni kaning I, unya na pud siya kaugalingon nga verb kaning I'm going to drop by. O pwede nga mahimong sentence bisag kuhaon ning before clause. So kung imo ni siyang kuhaon before I go home, kani I'm going to drop by your store, pwede kaayo ni siyang mahimong complete sentence. Mana si main clause or independent clause. Tungod kay complex sentence ni napod ni siya subordinate clause or dependent clause. So kani nga part sa sentence na gihapon siya kaugalingon nga subject. Yara si I. Ug ang verb naapod siya kaugalingon, pero dili ni siya pwede mahimong sentence kung kuhaon ang main clause. Dili ka kahimog before I go home nga complete sentence. Kinahanglan siya sa tabang sa main clause. Mo na si complex sentence. So kung ingani ang gamiton nga sentence para sa future meaning, ang main clause, ang butangan natog future form sa verb. So, ingon ana, I'm going to drop by ang future form sa verb. Samtang ang subordinate clause, gamitan natong simple present tense. So, ingon ana siya, go. So, unsa man ning simple present tense nga form sa verb? Ang verb form sa go or goes, kung singular ang subject, na leave or leaves, give, gives, take, takes. So, kanina nga mga forma, mo ni siya ang present tense simple form. Karon unsaon pud pagila-ila sa subordinate clause? Ang subordinate clause na ay subordinating conjunction nga mag-una. Mauni ang mga common subordinating conjunctions nga ginagamit nato para sa future meaning. Before, after, as soon as, unless, while, when, if, until, so di as si before. Subordinating conjunction nga naguna sa subordinate clause. So kung gamitin natin sila for the future meaning, ang verb na ikapartner nila dapat simple present ang form, dili future. Example sa complex sentence nga naay before clause, sakto nga mayong kaog, we will give you a farewell party before you leave. So ang future na sa main clause, ang before clause mo gamit lang og simple present tense sa verb. Mali siya kung mayroon ka, we will give you a farewell party before you will leave next week. So, double na siya ka future form sa verb. So, sayop nga mag-future ta diring dapita sa before clause. So, any future form, before you will leave, before you are going to leave. Basta ang future nga verb naa dinhi sa main clause. Ingon ana pod kung mogamit ta og while clause sa complex sentence. So ang while butangan nato og present simple or simple present form sa verb. Ang future na sa main clause. So sayop siya kung mayong kag while I will be in Siargao, I'm going to practice surfing every day. Sayop na siya. Dili ta magbutang og future verb after sa while. The same kung mogamit ka og as soon as for the future. Sa simple present form, gihapon ang iyang kauban nga verb. Dili ta mogamit og future form sa verb. So sayop nang moingon ka og as soon as my sister will arrive, we will go to our favorite restaurant. Dili na siya sakto nga form sa verb. Kung mogamit po kag until para sa future. So, until you come back. Simple present form gihapon ang verb. Dili ka maingon until you will come back. Sayop na siya kung imo siyang i-future form bilang dapita kay ang main clause ang naay future form sa verb.
Ingon ana pod ang imong buhaton kung mogamit ka og after nga clause. Simple present tense gyapon imong gamiton, dili ta mo ingon og you may take a rest after you will wash the clothes. Pwede na ka mo pahuway, inigahuman ni mo og panglaba. So, later pa ni may tabo future pa ni siya. So, wrong gihapon ni siya nga part din. Kung gamit po tag if for the future, di gihapon siya sakto kung butangan na to og future form kauban si if. Ani ka sa main clause magbutang of future form. So, di kami he will offer this money if he will go to church this Sunday. Goes lang ang verb na sakto di ani or simple present form. So, sayop ni nga part din niya. Usapod na kung mogamit ka og when for the future sa imong complex sentence. Ang partner sa when nga verb, dili pwede og future form. Anita sa main clause. So, dili sakto kung mayroon kag I'm going to call you when I will get there. Dapat, simple present form lang. Sayop gyapon ni siya dinhi kung butangan nimo og future form. But wait, there's more. Pwede pud ta mo gamit og ing form sa verb right after the conjunction. So, instead nga, sundan mo siya o subject o simple present form nga verb, pwede ga ing ra ang musunod. Sama sa before going there, instead nga mayon kag before I go there, pwede ra na siya. Or after washing the clothes, pwede ra siya instead of saying after you wash the clothes. Or pwede po kag while staying instead of while we stay. Kung mo ni ang grammar knowledge nga gusto na kong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ni nga video lesson, please pud og share sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako kuhon. Daghan jud kaayong salamat. Have a beautiful day.